Ang pulong sa Ginoo nga ato ang pagaisgutan takna karon sa kabuntagon pagaisgut kita ni ining ginatawag, where is your hope? Asa ba ang imong paglaom? Na mga kaigsuunan ko ning taknaa sa kabuntagon, una natong pahinumduman ang atong kaugalingon. Una, we need to be aware of our frailty. Kinahanglan nga makaamgo kita mga kaigsuunan ning taknaa karon sa kabuntagon sa ato ang kahuyang. Ang hari nga si Salmista David, nag-ingon siya sa iyang pulong nga pahinumdumi ako Ginoo o pahibalua ko Ginoo sa akong katapusan o sa gidugayon sa akong kinabuhi. Daghan kanato nahibalo nga mamatay, pero wala ka masayod kung ano sa ka mamatay. Kitang tanan mga matay, pero ang wala nato may sayran kung kanusat kita mamatay. Sa panahon ba nga batanon pa ka, o sa panahon nga matigulang ka, o sa panahon ba nga maayo kag lawas, o sa panahon ba nga magdaot ang imong lawas. Pero wala ka masayod kung kanong sa agayon ang insakto na adlaw utak na sa imong kamatayon. Sama ni Salmista David, wala usab siya masayod kung kanus moabot kaniya ang kamatayon. Hinungdan nga mao kini ang iyahang gipangamuyo sa Ginoo nga pahinumduman siya sa iyahang katapusan. O kung unsa na lang, unsa kadugayon ang iyang kinabuhi. Matud pa niya, sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. Igsoon, importante nga masayod kita o atuwa nga masayran nga matapos ang atong kinabuhi. Dili man nato may baluan kanusa ta mamatay. Pero kung kahibalo ka o makamatngon ka sa imong kagulingon na ikaw mamatay, magkinabuhi ka nga adunay pagpangandam sa imong kalag inigbiya nimo ni ining kalibutan. Adunay usa ka panultihon sa mga Hudyo. Ingon pa sa panultihon sa mga Hudyo, every man knows he will die, but no one wants to believe it. Ang matag usa nasayod nga siya mamatay, pero walay bisan usa kanila nga mituo niini. Daghan siguro kaninyo diri nga nasayod nga mamatay. Pero wala mo tuo. Nga naman, kay kung nituo ka pa nga ikaw mamatay, magkinabuhi ka unta nga makapahimaya sa Ginoo. Magkinabuhi ka unta nga may kahadlok sa Ginoo. Kung nasayod ka pa o kung mituo pa ka nga ikaw mamatay. Igsoon, klaro kayo ang gingon sa pulong sa Ginoo. Sa Isaiah kapitulo 64 versikulo 6, we all do as live, o we all do fade as live. Kitang tanan mahanaw, kitang tanan mga laya sama sa dahon. Kaya balungan ang dahon na ng kahoy o bisag nun sa nga dahon, mahimong mutungha o mo dahon ang mao nga kahoy. Pero moabot ang takna na kana siya mahulog gikan sa sanga. Inikahingkod na sa mao nga dahon, siya malaos. O unya siya mahulog. Nga nagtimaan nga siya bulag na sa iyang nga lawas. Inana punta. Inigabot sa panahon kita malaos o kita mamatay. Kung ang dahon natigulang, una siya mahulog siyang punungan, posible usab na mahulog siya nga dili maabtan o katigulang sa dahon. Sa unsa nga panghitabo o pamaagi, kung kana siya kaunon sa ulod o kung kana siya magdaot, siya mamatay o mahulog bisan dili pa siya tigulang. Manayson, ayaw pagsalig nga batan-on pa ka kay pwede ka nga mubiya ni ining kalibutan. Ingon pa dirian, nothing is so certain as death and nothing is so uncertain as the hour of death. Wala na'y mas sigurado pa sa kamatayon. Kitang tanan mga matay, musugot ka sa dili, madawat nimo o dili, mamatay ka. Pero ang pinakasubo nimo una-unaon, wala ka masayod kung kano sa akin ni maabot sa imong kinabuhi. Ug unta, pangandaman nimo kini. Kay wa ka man masayod kung kano sa ka mamatay. Ayaw pagsalig o ayaw pagtuo nga ikaw dugay pa mamatay. Kay wala ka man masayod kung maabtan ka ba sa kadugayon o mahanaw ka sa makadiyot o sa dali nga panahon. Daghan siguro kaninyo diri
Wala naguna-huna nga siya mamatay. Pero, igsuon, muabot gayon ang takna nga biyaan nimo kining kalibutan. Sama sa kong ginaingon, mura kitag mga langyaw, mga bisita, mga strangers, mga dumuduong ning kalibutan, whether you like it or not, mubiya ka ning kalibutan, sama sa imuhang, sama sa mga mibisita kanimo nga mibiya usab ning kalibutan. Kita, mubiya usab ning kalibutan. Apan ang wa nato masayran kano sa kita mamatay. Matud pa, the chances of winning a state lottery jackpot 1:4 million. Ang tsansa sa kamatayon na ikaw o ang tsansa daw sa luto kung patay kag luto 1/4 million na magpapatad og luto. Mudaog ka 1:4 million. Pero ang kamatayon 1:1. Kung gapatad ka og luto, ang tsansa nimong mudaog 1:4 million. Inana kalisod. Kung mudaog, kung inana mulisod, inana kalisod ang pagdaog sa luto. Pero ang kamatayon 1:1. Mamatay gid ka, mamatay ko, mamatay kitang tanan. Sirinan nga atuang gihayaan diriya namatay, inaana po ng atuang masinatian, mamatay usab. Pero tama ang panultihon sa mga Hudyo nga kitang tanan nasayod mamatay, pero walay bisan usa kanato nga mituo. Igsoon kay kung nituo ka nga ikaw mamatay, siguro tagaan nimong pagtagad ang imong kinabuhi, unya human sa imong kamatayon. Pero daghan sa mga tao ning kalibutan nagkinabuhi nga daw murag walay kamatayon. Nagkinabuhi nga murag siya gyud tag-iya anay ang kinabuhi. Nagkinabuhi nga nagpatuyang diya sa kahilayan, nagpatuyang sa pagpakasala, nagpatuyang sa pagkinabuhi nga wa man lang nagatagad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Hinumdumi igsoon. Kung wala pa'y Ginoo, wala unta ka ning kalibutan. Ang imong kinabuhi usa ka timaan nga adunay Dios og timan-i nga kanang kinabuhi iya kanang bawion gikan kanimo. Busa pangandami ang imuhang kalag human sa imong kamatayon ug mapangandaman lang kana pinaagi sa imong pagtuo kang Hesukristo nga imong Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. Kay kun ikaw dili mo tuo kaniya ug dili magahatag og pagtagad kaniya diha sa imong kinabuhi, sigurado mapildi ka gayud diha sa imong kamatayon sa espirituhanon. Sa ako nang gikaingon sa mga pipila ka mga preaching nako ning mga milabay na mga adlaw, adunay duha ka klase nga kamatayon, ang kamatayon sa pisikal ug ang kamatayon sa espiritual. Musugot ka o sa dili kitang tanan makasinati sa kamatayon pisikal, kay kitang tanan mga matay man gayud. Gawas lamang niadtong maabtan sa pagbalik sa Ginoo. Pero kung dili ka maabtan sa pagbalik sa Ginoo, mamatay ka. 1:1. Pero ang ikaduha nga kamatayon, igsoon, pwede ka nga makaikyas ni ang kamatayon espirituhanon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:26, ingon niya, for the wages of sin is death. Kay ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Ug nasayod kitang tanan makasasala, walay bisan mo sa kanato nga walay sala ning kalibutan. Ug ingon ang pulong sa Ginoo, ang bayad niya na kamatayon. Kamatayon espirituhanon. O ginumduman nato ang Biblia nagtudlo og duha kamatang sa padulngan sa tao kung siya mamatay, langit ug impyerno. Ang ipadayag 20:15 nag-ingon, ang tanang kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, siya igatambog sa linaw na kalayo. So dunay kalayo, dunay impyerno. Ug ang pulong sa Ginoo nga akong gingon ganina sa Roma sa 3:23 o 26, nag-ingon nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon ug kini nga kamatayon mao ang pagkapukan sa imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug mao kanay hinungdan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo kapin 2,000 na katuig ang milabay. Kay buot niya nga ikaw dili mahiadto sa impyerno, dili mahiadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Ang 1:3:16 ang ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod diana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron tanan nga buto kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon ug kinabuhing walay katapusan. Igsoon, wala gayoy makatabang kanimo aron ikaw makaikyas diha sa pagkapukan sa imong kalag, gawas lamang
ni Ginoong Hesukristo. Dili makatabang kanimo ang imong silingan, ang imong minaal sa kinabuhi aron ikaw makaambit og kaluwasan. Dili makatabang kanimo ang imuhang maayong binuhatan. Dili usab makaluwas kanimo ang imong iglesia o ang akong iglesia o si bisan kinsa nga iglesia. Dili makaluwas kanimo kay ang gisulti sa pulong sa Ginoo si Hesukristo lamang ang makaluwas kanimo igsuon. O gawas kang Hesukristo, wala na ilain. Kay kung doon na pa'y lain na pamaagi sa kaluwasan, mahimong kawang ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak ngayong kalibutana, kay makaluwas, kay naman day lain pamaagi aron ka maluwas. Pero nakita sa Ginoo nga walay lain pamaagi aron ka makaambit sa kaluwasan. Hinungdan nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak na si Jesucristo aron makabaton ka og kaluwasan. Ang Librohanon, Kapitulo 9:27, and it is appointed unto man once to die, but after this, the judgment. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, tapos niya na hukman siya sa Dios. Wala na'y pagbalik igsuon. Gusto ka mo atog langit? Siguro kung interviewon mo nako kung gusto ba mo matog langit, wala siguro isa sa inyo nga dili matog langit. Dili gusto matog langit. Pero kumusta ang imong kinabuhi igsuon? Daghan ka nato o siguro kitang tanan gusto matog langit. Pero kung sutaon nato atong kinabuhi ug ang pagkinabuhi nato ning kalibutan na sukwahi sa migawas sa atong baba nga pulong. Gusto ka matog langit pero ang imong mga lakang, ang imong mga pamaagi sa pagkinabuhi ning kalibutan mo adto sa impierno. May ka judgmental bangkay ka pastor. Ang pulong sa Ginoo naghukom kanimo igsuon. Ug igo lang nako nga gisaysay ang pulong sa Ginoo. Mahimo nga tamayon ninyo ang pulong sa Ginoo nga ako ang gipamulong. Pero timani, maabot ang adlaw ug ang panahon nga mahigmataon niya mo nga ulahin na ang tanan. Wala na'y pagbalik. Kung mamatay ka, wala na'y pagbalik. Kung nagtuo ka, nga kaya kaluwason sa mga tao nga nabilin, makaikyas ka sa kalayo, dili igsuon. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang tao mamatay, makausaw, guman niya na paghukom. Sa ako nang gikaingon, diriya walay bisan usa kanato nga gusto nga but-an ang atong kinabuhi. Walay bisan siguro kung sa kaninyo gusto diri ang abutan kung asa sa pupuyo. Kinsa iyang maminyuan, kinsa iyang mabana, maasawa. Wala. Pero, anong inikamatay nimo gusto man kang abutan sa uban? Nga paatuong kag langit. Kay daghan diri ang nagtuo nga kung siya ampuan sa maluwas, igsuon ang kaluwasan. Maangkon lang sa buhi pa ka, dili na itong panahon nga mamatay ka. Kaya pulo sa Ginoo sa Juan 1:12, sa tanan nga mituo, midawat sila gihatagan ug katungod na mahimong mga anak sa Dios. At pangutanan ako, naabay patay nga makahimo sa pagtuo sa Ginoo? Naabay buhi nga makahimo sa pagtuo sa Ginoo? Pagdawat sa o naabay patay nga makahimo sa pagdawat sa Ginoo? Kinsa lang ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo, pagdawat sa Ginoo? Katong buhi. Dili katong patay. Kung kanang tawhanan na matay, o unya ang iyang kinabuhi, wala mamao, niya atong buhi pa sa wala na kay mahimo ana. Wala na kay mahimo ana ng mga buhi. Kana kumutuo kag Biblia, kaya Biblia nag-ingon sa Hebrehanon 9:27, ang tao mamatay makausaw human ni ana paghukom. Pero kung lahi nga Biblia ang imong gibasa, pwede nimo lang tuuhan. Pero kining akong Biblia, mao nay gitudlo sa Biblia ang tao mamatay makausaw human ni ana paghukom, judgment alang kaniya. Wala na kay mahimo. Di sa pag-usaw ni mo kampo na kay kon buot na siya maluwas, katong buhi paunta na siya. Iyan ang gidesisyonan niya siya kinabuhi. Gusto ka nga dili butan sa tong kinabuhi pero ini kamatay nato, ang ubang tao magbuot para maluwas ka. Mo nay hinungdan nganong daghang tao di mga lagad sa Ginoo kay anyway ini kamatay niya, ini kamatay na ako, maluwas gyapon ko kay doon ako yung mga minaal sa kinabuhi nga magampo sa kuha o magpaampo sa kuha. Usa ka pagtulunan nga grabe ka deceiving. Igsuon. Alag basuko mo na ako, pero sugin lang gid mo na ako unsang kamatuoran o unsang gitudlo sa Biblia. Death is our universal fate because of our first parents, Adam and Eve. Ang kamatayon, mao kini ang padulngan sa tanang tao ning kalibutana tungod sa ato ang amahan kaniadto nga si Adan ug si Eve. Si Eva nga nakasala diha sa Garden of Eden nga siya misupak sa Ginoo, sila misupak sa Ginoo.
Sa diha nga si Adan namatay, kitang tanan nangamatay. Tungod sa sala. Ug walay lain may makaluwas kanato. Hinungdan nga mao kini ang nakita sa Ginoo nga pamaagi nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak. Aron ka maluwas. Pero dili buot pasabot igsuon. Naapil ka sa kaluwasan kay si Jesus Christ ipadala sa tibuok kalibutan. Dili na mao. Kung dili di mo ilhon si Jesus Christ niya si mong kinabuhi, wala kay labot sa kaluwasan. Kay kadto lamang bituo, midawat kaniya, mao'y makahambit sa kaluwasan. Everyone who is born into this world will also have to live it. And for most people, their deepest instincts and convictions tell them there is something beyond the grave. Sa diha nga ikaw kamatyunon na, butang nato, kanang gitawag 50-50. Yan imo mahinuklugan sa imong kagulingon. Nga dunay laing paingnan. Unang uban, mutiyabaw kay dili pa siya andam mamatay. Ang uban magpatawag og laing nga mga taong mutabang kaniya siguro sa pag-share sa iya sa kamatuoran. Kay nasayod siya nga iyang kinabuhi wala na mao ning kalibutan. Ayaw na nahulata. Nga sa diha nga ikaw 50-50 na dito pa ka makarealize imong kagalingon nga duna di ay lain paingnan inig mamatay. Ano dili man di mo buhaton niya itong maayo paglawas, niya itong tarumpay mong lawas, niya itong naa pa kay panahon unta sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaduha, we need to know where our hope lies. Dapat nimong masayran kung asa nimong gipahimutang ang imong paglaom. Una, some seek security in possessions. At doon ay pipila ka mga tao nga ilang ipahimutang ang ilang paglaom ng kinabuhian diya sa ilang mga bahandi. Kaya nagtuo siya nga makatabang kaniya ang iyang bahandi. Igsoon, sugin lang ko ikaw kanang imong bahandi, mahimong makatabang kanimo. Pero karon nga buhi pa ka. Pero inig kamatay nimo, inig atubang nimo sa hukmanan sa Dios. Dili makatabang ang imong bahandi. Posible ang bahandi sa kalibutan, pwede nimong isuhol yato mga tao na gusto nimo pangayuan og pabor. Pero sa Ginoo, dili na kinahanglan ang imong bahandi dito Kay walay bisan usa ka nato nga magdala, bisan usa ka dako, bisan singkusing dito atubangan sa hukmanan sa Ginoo. Di nimo pwedeng dalahon dito ang isa kakaban nimong kwarta. Dili nimo pwede dalahon dito ang imong bulawan kung naa kay bulawan. Dili nimo pwede dalahon dito ang imong daghang alahas kung naduna kay daghang alahas. Pero subok malandongon daghang mga tao, gipahimutang nila ang ilang seguridad diha sa ilahang mga bahandi. Walay panahon sa pag-alagad sa Ginoo. Kayang iyang giuna sa iyang kinabuhi, mao pagtigom og mga bahandi. Mga bahandi nga biyaan lang man niya inig kamatay. Iman anato ang pulong sa Ginoo, may usa ka dato nga hilabihan kadaghan sa iyang bahandi. Ang Lucas kapitulo 12 bersikulo 16 ngadto sa 20. Kini nga dato gisugilon kini ni Hesus ngadto sa mga tawo nga buot mamati sa iyang mensahe. Ingon niya, unya misugilon si Hesus kanila niining sampingaya. Di ay usa ka dato nga may yuta nga maayong abot. Namalandong siya. Ingon niya sing kaugalingon wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon, gub-on ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug mas dako din akong tigobon unya ang abot ug ang uban kong makaptangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo, anaa kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, o paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, oy, buang, niini gayong gabiuna mamatay ka. Unya kinsa na may makapalag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Daghan sa mga tao diri o kung si Jesus pa pawalingon siguro, mingon gyud siya nga buang. Kung si Jesus nagwali, siguro, mas masakitan ka. Kaya malingon yun si Jesus Christ nga daghan mga tao. Nagtigom og bahandi. Kasama ni ining dato. Nagiguba niya yung mga kamali kay naghimo sa dako. O niya mingon sa isang kaugalingon. Na dito niya ibutang tanan niya ang mga katigayunan. O mingon siya, hala paglipay, kaon pag-inom.
Pero ingon sa Ginoo, hoy, buang, kung kuhaon na ako ang imong kinabuhi, karong gabi una, ang kinsa man nimo ibilin ang imong katigayuna. Sa ako nang gikaingon, dili dautan ang madato. Mas lami kung madato ka. Pero kung wala kay Dios, imuha na lang ng imong pagkadato. Mas maayo pang matulog ka sa usa ka kubo. Mas maayo pang magkaong ka nga ang sudan nimo asin. Kay kining tanang temporaryo lamang. Mahimong lisod para sa imuha, pero kanang tanang temporaryo lamang. Compare unya ini kamatay nimo, maangkon nimo ang kinabuhi nga walay katapusan, nga diin dito sa langit, wala nay mga paghilak, wala nay kasakit, wala nay problema, wala nay balatian nga motakboy pa sa imong kalawasan. Pero kung nagtagbaw ka sa imong bandi ni kalibutan nga walay Dios, sa mubo nga panahon, maglipay ka. Pero ini kamatay nimo, dito ka sa impyerno paingon, o kang kalayo mo sakit kanimo, napay mga ulod gaway kamatayon, nga mudugang pag-ut-ut o pagsakit sa imong lawas nimo, napay asupre. Nga muhatang og dugang kangutngot, kangulngol diha sa kainit sa kalayo. Musugod ka niya na. Unta dili ka masayop sa imong mga desisyon sa kinabuhi. Walay problema, madato ka. Kanang tao sa kalibutan mangandoy madato. Ug kung padatoon ka sa Ginoo, pasalamatan ang Ginoo kay gipadato ka. Pero kung gipadato ka o nadato ka nga wala kay Dios, hinuklugay igsuon. Kung asa ba ang labing importante, ang magpadayon sa pagpadato o magtagbaw sa imong bahandi sulod sa mubo nga panahon. O magpuyo ka, nga pait imong kinabuhi, pero mag-enjoy ka sa kinabuhi, nga walay katapusan, human sa imong mubo nga kinabuhi ning kalibutan. Kung padatuon ka, lamay unta, maayo. Pero pangalagad ang taon sa Ginoo. Tagain ka, luna ang Ginoo, dahil sa mga kinabuhi. Kitang talan, bubiha na bagyod din yung kalibutan. Usa ka example lang ato, isuon sa rinan. Nibiha gyud din kalibutan. Dagan pa ng mga minahal natin sa kinabuhi ng minahal na yung kalibutan. Usa ka ebidensya, nga inaana atong dangatan. Pag-abot, unya sa panahon, nagitakda sa Ginoo. Alam kanina. Most people, another one trusting in religion or church is putting the cart before the horse. Magpasakop ka na ng iglesia, maluwas ka. Sultihan ko ka mo, igsoon. Usa ka bakak nga pagtulunan. Kung naamay nagtudloanan ninyo, sultihan ko na mo. Karon palang daan, una maulahi ang tanan. Bakak nga pagtulunan. Kay dili ka makabasa sa Biblia nga ang iglesia makaluwas. Ang itudlo sa Biblia, si Jesucristo ang makaluwas. Kana kung di ka mutuo kay Jesus Christ, pwede kang mutuo, makanang imong iglesia makaluwas nimo. Pero kung parihatag Biblia, palihog ra gud basa ang John 3:16. Kay gihigog ba sa Dios ang kalibutan? Kinsa yang gihatag? Akong gipadala ang akong bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, siya dili mamatay, kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kinsa yang gipadala? Ang iglesia ba? Nabay church diha nga gipanganlan? Iyang buktong anak, aron ang tanan mo doon niya, dili mamatay. Kung ingon po na pulo sa Ginoo, si Jesus mismo, nag-ingon sa Juan 14:6, sa tanan, o ingon niya dira, ako ang dalan. Kisalig nyo na, dili si pastor, kung dili si Jesus mismo, nag-ingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan, kung dili pinaagi ka na ako. Si Jesus ang sulti anak. Kinahanglan nimo si Jesucristo, kung gusto ka mo atog langit. Ang iglesia, mugiya kanimo, aron ikaw mahisuod diya sa Ginoo. Pero kung ang imong una-una, musimba ko para maluwas ko, sayop nga mga panguna-una. Daga na mga tao, gisalig nila ilang kaluwasan diya sa ilang relihiyon. In Acts 17:22, masay gingon. Busa mitindog si Pablo at ubangan sa mga tao nga nagtigong dito sa Areopagos ug mingon, mga taga-Atinas, nakita ko nga kamo reliyoso gyud. Pero nasayod ba mo kinsa ni mga tawana? Mga tao nga wa nila mailhi kung kinsa ang Dios. Basta kay nagsimba sila, nagtigom sila sa usa ka balay, usa ka tigumanan ug gibutangan nila og usa ka signage. Ingon diya sa signage, alang sa Ginoo nga wala namo mailhi. Daghan nagasimba pero wa makaila sa Ginoo. Basta kay nakasimba lang, luwas na. Sayop igsuon.
Another one, most people place their hope in good works. Umungutan ako diri Isa ba nakahimo diri maayong buhat? Pero daghan nagtuo nga ang iyang kabuutan, ang iyang pagkamaayong tao makapalangit sa iya. Basi naa diri nga ang imong pagkabuutan makapalangit sa imo So ginulan ko ikaw igsuon. Mapukan o mapukan ang imong kalag. Kay walay bisan usa kanato nga matarong. Kay kung dunay isa kanato nga matarong ug maluwas pinaagi sa buhat, si Jesus Christ, mahimong walay pulos ang iyang pagpakatao ni kalibutan kay maluwas man ka kung magbuhat kag maayo. Ang maayong binuhatan bunga sa imong pagpalagad sa Ginoo, bunga sa imong pagtuo kang Hesukristo. Pero kung wala kay pagtuo kang Hesukristo, wala ka nagatagad sa Ginoo sa imong kinabuhi ug nagtuo ka nga maluwas ka pinaagi sa imong pagkamaayong tao, impyerno ka. Sigurado, 100% impyerno ang padulngan. Ano man? Ang Efeso 2:8-9 nagingon, kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas ka mo pinaagi sa inyong pagtuo. Tabay, maayong binuhatan niya, tungod sa grasya naluwas ka, tungod sa atong pagtuo, kang Hesukristo. Gini gasa gikan sa Dios, o dili pinasikat sa inyong mga binuhatan. Busa wala kayo'y makapasigarbo nini. Kusalaw? Naluwas ta tungod sa grasya, tungod sa pagtuo sa Ginoo, dili pinaagi sa binuhatan. Pero daghan diri magsimba ko, part na sa iyang maayong binuhatan. Maghimo ko maayo para maluwas ko. Mangutana ko, kung ang imong gibarugan sa imong kagalingon kay magbuhat og maayo para maluwas ka, pila ba ka maayong buhat ang gikinahanglan para maluwas ka? Pila ka maayong buhat? 5, 10, 1,000, sa kamilyon ka buhat? O kinsa ba diri ang makabarog gikan karon og hantod nga siya mamatay nga dili sa makasala sa Ginoo? Kinsa diri kay kung dili ka makasala gikan karon hantod mamatay ka, posible maluwas ka kay wa kay sala. Mo nang mahadlok ka makasala. Kinahanglan nimo si Jesus Christ. Ayaw pahambog nga maayo kang tao. Kinahanglan nimo si Jesus Christ. Dili ang imong good works may pangutan-on sa Ginoo nga maayo ba ang imong binuhatan? Hindi katubang sa Ginoo. Tan-awon kung ikaw ba nagpatuyang sa pagpakasala. Ang hukman sa Ginoo, ang sala nato. Manubag ta sa Ginoo dili sa maayong buhat nato. Manubag ta sa Ginoo tungod sa atong sala. Wala kinahanglan nimo si Jesus Christ. Pero alang sa mga Kristohanon, kini ang lamig igsuon. Death for the Christian is the beginning of life. Ang kamatayon sa Kristohanon, sinugdanan sa iyang kinabuhi. Kabalo ba mo? Katong istorya na akong gabi nga may usa ka. But gabi ba to siya? May usa ka dato kwartahan na ospital, kamatyunon 50-50 o gingnan siya sa doktor, ingon niya, sir, 50-50 naman ka. Talakto na pagkistorya, kamatyunon na ka. Yan, nalipay sa gabi lagi ito. Ingon sa kiniman akong gipangandaman. Sa buhi pa ko. So ginlan ko kamo kitang tanan 50-50 na. Kung sa klase nga 50-50. 50-50. Tungkol kay whether you like it, mamatay man kita. Dapat inaana atong mentalidad. Kung mahimo gani ingon ni Salmista David, usa na lang kadangaw ang akong kinabuhi. Naghuna-huna siya nga hapit na si mamatay. Kay usa na lang kadangaw. Kay hinungdan igsoon ano dili ka mobiya sa imong pagpakasala. Ang hinungdan igsoon ano di ka mga lagad sa Ginoo. Kay nagtuo ka, nga taas pa ang imong kinabuhi, dugay pa ka mamatay. Pero igsoon, para makapangalagad ka sa Ginoo, balik ta nga daw. Huna-hunaa, nahapit na ka mamatay. Mayon ka manunglo ang pagkuha na pastor. Dili na sa tunglo, pahinumdum na siya. Para ikaw mangalagad sa Ginoo. Para ikaw mangita sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Pahinumdum na sa imong kaugalingon. Dili na panunglo. Wala dapat unta sa atong life ning kalibutana. Magunahuna ta nga akong kinabuhi ning kalibutana, ako na lang itagana sa pag-alagad sa Ginoo. Kay basin pinakalit mo biya ko ning kalibutana. Mamatay ba kita? Mas mula ako igsuon,
Kung gusto ka nga makaambit sa kaluwasan, ilha si Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Gihangin ako ang tanan sa pagtindog. I know, kabalo ko, nga lisod sa matag usa kanato ang maglipay. Labi na kung dunay namatay. Pero, gisuon, kung naa ka sa kamot sa Ginoo, ang hindi mong ikalipay. Si Apostol Paul mismo nag-ingon. Ingon niya, alang kanako ang pagkinabuhi, mao si Kristo, ug ang pagkamatay, mao ang kadaugan. Ning kinabuhi hinikawan kita sa kadaugan sa kinabuhi. Matag karon og unya, klase-klase ng mga kasakit sa kinabuhi ang atong atubangon. Pero ayaw usugot igsuon. Namubiya ka ning kalibutan na mag-antos ka sa kasakit gyapon. Bahala mag-antos ka ning kalibutan na. Basta dito sa langit, imuhang imbitahon si Jesucristo diha sa imuhang kinabuhi. Dawata siya. Apolo sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12 sa tanan nga midawat mituo kaniya siya gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Busa ning taknaa dawata si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Pasudla siya diha sa imong kasing-kasing. Tagaisig luna diha sa imong kinabuhi samtang dili pa ulay ang tanan. Samtang wala pa miabot kanimo ang katapusan. Basin moingon ka na lang unya nga ulahin na ang tanan. Ang usa ka dato nga namatay kauban ni Lazarus, wala siya mo guhangyo dito sa igsoon nga paampuy ko aron ko maluwas. Pero giingnan niya si Abraham nga ipadala dito si Lazaro para walihan tong iyang mga nabili na mga igsoon para sila malangit kung sila mamatay. Kung tinuod na maluwas ka, inigampuan ka, maunta na yung gihangyo dito nga ipadala si Lazarus dito para suginlan niya igsoon nga paampuan siya kay naa sa impyerno. Pero wala. Gihangyo niya yung si Lazaro nga walihan yung maigsoon pagdili may adto sa iyang naadtuan. Igsoon. Desisyon karon nga buhi pa ka. Dawata ilha si Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi ingon nga imong Ginoo ug manluwas.